Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazareth sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa pagkasunod adlaw, dito na usab si Juan uban sa duha niya katinunan. Og sa pagkakita niya kang Jesus nga milabay, miingon siya, Anaa ang nating karnero sa Dios! Ang duha katinunan nakadungog sa pagsulti niya ni ini og misunod sila kang Jesus. Milingi si Jesus og sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila. Unsa may inyong gipangita? Sila mitubag, Rabi, nga sa ato pa magtutudlo. Hain ka man magpuyo. Dali ka mo, og tanawa ninyo. Mitubag siya, mga alas 4 kadto sa hapon. Busa, mikuyog sila kaniya, og nakita nila ang iyang gipuyan, og nagpabilin sila uban kaniya ni adtong adlawa. Usa ni adtong duhang nga nakadungog kang Juan, og mikuyog kang Jesus, mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon, og giingnan, Nakita na mo ang Mesiyas! Nga sa ato pa, Kristo. Unya gidala niya si Simon, ngadto kang Jesus. Bitutok si Jesus kaniya, og miingon, Ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukad karon nganlan ka nagsefas. Nga sa ato pa, Pedro. Sa pagkasunod adlaw, nakahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya, Kuyog ka nako. Si Felipe taga Bitsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres o ni Pedro. Nakita ni Felipe si Natanael o giingnan, Nakita na mo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. May maayo bagod, nga gikan sa Nazaret? Nangutana si Natanael, Dali diri, ug tanawa! Mitubag si Felipe, Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, Ani ay tinuod gayod nga Israelita, ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Natanael kaniya, Si Jesus mitubag, Nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera, so wala ka patawgan ni Felipe. Si Natanael mitubag, Magtutudlo! Ikaw mao ang anak sa Diyos! Ikaw ang hari sa Israel! Si Jesus miingon, Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo, nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kaunyag mas kahibulungan paniini.